acceptance. Plansado na ang tanan alang sa seguridad nga ipatuman sa Police Regional Office 7 sa ipahigayong Asia Pacific Economic Cooperation Business Advisory Council kon ABAC Summit sa usa ka resort o casino sa may South Road Properties dakbayan sa Sugbo. Sugod ugmang adlaw, Hulyo 27 hangtod sa Sabado, Hulyo 29. Kini ang gibutyag sa tigpamaba ni PRO7 Director Police Brigadier General Anthony Aberin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari. Matod ni Pilari nga nagmalipayon ang PRO7 nga ang Sugbo ang napiling venue nining moong kalihukan. Gumikan kay napakita lang kini nga masaligon ang mga organizer sa peace and order situation sa rehiyon. Makalaom ang tanan nga daghang pulis ang i-deploy sa venue o sa palibot unya niini sa may South Road Properties kon SRP sugod ugmang adlaw. Gawa sa 150 ka mga delegado sa maabot 21 ka mga nasod nga sakop sa APEC. Gikatakdang mutambong usab sa kalihukan si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa umabot Biyernes, Hulyo 28. No, so ang ato ang security is maximized. Probably in the coming days we will declare full alert status because of this activity. But as of this moment, according to our intelligence monitoring, there is no specific threat, no, with regard to this particular activity. And PRO7 is ready, cooperating and coordinating with local government units and the organizers also to make sure nga safe and secured ang mga delegates. Samtang lakip sa gipangandaman karon sa kapulisan, ang posibleng magpahigayon usab og mga demonstrasyon o lihok protesta atol sa tulo ka adlaw nga kalihukan. Hilabi na nga motambong ang presidente sa nasod. Sama sa naandan, maximum tolerance ang ipatuman sa PRO7 kalabot niini. Kinahanglan lang aduna ikapakitang permit ang mga botong pahigayon og demonstrasyon o baka lihok protesta sumala ni Pilari. Gikatakda usab nga magpakatap ang PRO7 og kapulisan sa mga nagkadiang tourist spot sa Sugbo. Ilabi na katong ani ara mahimutang duol sa dakbayan sa Sugbo. Gumikan kay dili usab layo ang posibilidad nga mobisita ang mga delegado sa ilang tulo ka adlaw nga pag-istar dinhi sa dakbayan. Possible also that kining atong mga participants will visit mga tourist destinations, no. As we have mentioned, ang atong security coverage is very comprehensive, anticipating the movements of these participants. Is there any augmentation for this? We will be utilizing personnel from Police Regional Office 7, no. Cebu City, then we will be receiving augmentation or having augmentation from mobile forces and other police offices. Kini si Greggy Magdudaro alang sa My TV Cebu. Ang PNP siguro, ang administration, na to sila, giandang paagi sa auto. Sa force sila.